Sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Novena kang San Judas Tadeo. O Diyos ko, ania ako sa imong atubangan, nagadala ako sa akong kalagamay ito nga buling sa akong mga sala. Dili na ako takos imong pamation, ingon man na dili na takos imong panabang. Apan asa ko paingon, O Diyos ko, dili kanimo nagtawag usab sa mga makasasala. Tungod kanato nga gitugyan mo sa imong anak sa kamatayon sa labing mabangis, o tungod sa akong mga sala namatay si Jesucristo sa krus, masaligon sa tungod sa mga kasakit o kamatayan ni Kristo, aniya ako puno sa pagbasol sa imong patubangan, ihalad ko kanimo ang lawas ni Jesus, nagtusak sa mga samad o mga ayo akong pasaylo sa akong mga sala, uban ang saad sa dili na magpakasala pag-usab kanimo, O Dios. Pamatiya ako, dawata ako pag-usab diha sa imong grasya. Amen. Pagampo sa tanang adlaw, umay-mayaw nga apostol ni Kristo, San Judas Tadeo, talagsaw mananabang ni atong nang himutang sa kalisdanan nga wala nay kalauman. Kanimo mo dangop ako aron tungod sa imong panabang, mga bot sa akong mga hangyo ug mugtuwaw pagtabang ngadto sa Dios. Oo, dako nga apostol, sa daghanan nga nakaangkon ang imong mga panabang kanimo, midangop ako uban sa paglaom o paghigugma, tungod sa imong pag-ampo gipag-abot ko ang panabang. Isipa ako nga usa sa imong mga deboto, ikabot ako sa imong grasya nga gipangayo ko kanimo, labing dakong himaya sa Dios nga og kaayuhan sa akong mga kalag. October 26, birthday ni Nanay Daddy. Ikawalo ka adlaw, umay-mayaong nga apostol San Judas Tadeo, nga ang usa nga tinan-awan nga malinawon mahusay, nakita nimo ang hiduos ang kamatayon ni anang gayuna, gibati nimo nga si Jesus diha sa duol kaayo. Ikabot ako sa grasya sa pagpuyo usab sa ingon nga kahimtang nga sa pag-abot sa katapusan sa akong kinabuhi, mamahimo ko ang pagtugyan sa masaligon diha kang Jesus, nga mga bukton sa kamatayon, ug tambungan mo ako aron ang kaaway sa akong kalag dili mahimo pagdaot kanako niining katapusan sa pagpilok sa akong kinabuhi, ug kaniya anha maggikan ang kinabuhi nga dili na matapos hinaot paunta. Katapusang adlaw nga tanan, o dako nga apostol San Judas Tadeo, tinun-an sinigugman Jesucristo, aron sa iyang pagpakita sa gugma batunan nganha kanimo, gitugyan ka sa gahom sa paghimo sa katingalahan alang sa kaayuhan sa mga deboto. Aniya ako sa dinatugan ang kalag sa bugat sa akong mga kagul-anan. Ikaw ang daghan sa kaayo ang mga kalag, nga gitabbangan gumikan sa imong mga makusganon, mga pag-ampo, dili mo ako pagbalibaran kung dili imong dunggon ug pamation, gibatunan ko ang hugot nga paglaom nga madangat ko ang akong gipangayo kung naalang ka man sa himaya sa Dios ug sa kaayuhan sa akong kalag, samtang ako hinigugmag panabang ko San Judas Tadeo, pangitaon ko pagsunod kang Hesus, pinaagi sa usa ka kinabuhi nga santos nga paghimo sa buhat nga paghigugma sa akong isig katawo. Ikaw dako nga mahatagon sa mga nagtawag kanimo, inubanan sa mainiton nga pagtuo, dad-ag pakita sa Dios ang akong gihangyo sa ingon ni ana, gipaniguro ko nga sila pamation ni dangat ko ang nobena sa akong pangayo nining nobena. Amen. Amahan namo maana ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang gingharian,
Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kana karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nagasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualo asa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulaan usabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Gosos. Alagad mahimayaon sa Ginoo ug dalangpan sa mga kalisod namo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Si Jesucristo nga atong Ginoo. Nagsugo kang Santa Brigida de Suiza sa pagpangay sa panabang nimo aron padangat sa kitinguhang grasya. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Sulod sa daghanang mga katuigan, ikaw gayud nagbantog og giila tungod sa kanunay nimong pagtabang ni atong mabasulon nga makasasala. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Sa dinhi pa ikaw sa kalibutan, usa ka nagsangyaw sa ebanghelyo. Dan ang buhat mo sa Dios gikahimutan kay daghan mga tawo nagkabig nimo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Si San Bernardo abad sa Clarabal nga nahimong alagad mo nga maayo, sa imo relikya nagtipig nagmahal, kay kini nakatabang kaniya pag-ayo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Apostol man ikaw nga langit nun manalaban nga ana sa kalisdanan, sa takna sa kasakit kasangpiton, nakinanglan sa imong panabang. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanang naglisod ug biniyaan. Salamat sa Dios gayod gihatagan ang mga matahom nga bertudis langit nun. Busa ikaw nahimong panig-ingnan sa tanan kanimong nagdebosyon. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Dalangpanan man ikaw nga matuod sa alaod sa mga kalag nga sangpiton nga biniyaan, giluwas mo sa kalisod o gilipay mo hangtod sa kamatayon. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Nagbantog mo nga imong pagkasantos bisan dinhi pa ikaw sa kalibutan, ug sanglid abyan nga maayo ni Jesus sa pagmilagro ikaw niya gitugahan. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Dan kami nga masalaypon midangop kanimo ug mga liyo po busa aron sa sala ni namo pasayloon sa Dios kaming tanan iampo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Alagad nga may mayaon sa Ginoo nga dalangpan sa mga kalisod namo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Iampo mo kami nga inahan sa Dios aron mo kaming tako sa mga igsoon Jesucristo among Ginoo. Oremos que nos pebia jutam agnitunem de tomis venere de beste de novus biolor gloriam sepetarian el protesevento que celebrare et celebrando proficiare de dominum nostrum Jesum Christum filium tuum que vives et regnas per omnia saecula saeculorum. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi, San Judas.